guys. Talawa di guys sa tanto na mong lakaw-lakaw sa bukid. Sa pagpangita na mo og mga luna sa yuta guys. Wala di ko kabantay sa panahon. Doon na di ay umaabot nga bagyo pero wala di ko ani kalibutan kay bisa lagi sa akong mga lakaw. Nakatug na ko ani guys, napugwat laman ko kay di nga naman si Mister nga giabot na ko ng amuang pantawan og tubig mo nang gipabakod ko niya guys kay dako na kami ang tubig na maday bagyong Christine guys. So namakod mi nagtukong na lamang mi diri sa gawas kay bantay-bantay mi sa bawod. Dagko na di kayo ang bawod ani guys, wa mi ka bantay ani kay tungod lagi sa kakapoy sa kong lawa, suri-suri sa kabukiran mo nang wa ko kabantay ani kalinga lang maglakaw-lakaw unja mo ni kumo ka na may tubig guys. Ang akong mga tiil ako na lamang gaysay sa may lingkuranan o kami si Mister nang gitukong na lang mis gawas gapaabot na laman mis bawod nangamuyo sa Ginoo guys nga dili in taon maguba ning amo ang lipak ani guys nga giali. Nag-ampo lang sa hilom guys nga kaluyan mi sa Ginoo dili unta maunsa ning amo ang sitwasyon karon. Wa jud ko kapangandam ani guys ang akong mga buwak dito sa gawas wa na ni nang lutaw na ni. Wa man ko magmonitor gud sa cellphone kung do na bali bagyo. Kay pila pud ka adlaw ani guys wa jud ko ani silip-silip og cellphone. Wa jud ko iyong ga-video. Wa jud ko ani kapalud. So wa jud ko ka monitor sa panahon kung unsa na. Kay tungod sa kabisi lagi nag-abot matuog na kapoy na kaadyo. Coba rasa mga makina ipanggipos na.
Abi ninyo guys, nakita dyan ninyo ang sitwasyon. Kahilakaw na jud ko aning nitanaw sa among pamuyo guys. Pero wala man ning giluom. Wa man po tayo mahimo ani, wa may mahitabo. Mo lang ang gihangyo sa Ginoo guys nga duna joy mga bunga sa among mga pag-antos nining dapita guys. Kay kung duna gajud po'y time kung tagaan ko sa Ginoo o laing Pinoy-anan, mubalhin ko guys. Kay labi na kay senior citizen nami, nagkaidara na dili na maayo sa bugnaw nga dapit. Kining tanan ako lang ikuan sa Ginoo guys, ihad kay iyang pagbuot gyud may matuman. Kay dili man ato aga jud may matuman guys, ang mga kabubuton man sa Dios mao man jud matuman. Arangit-ngita na aning panahon na guys, mura ga brown out na gani. Kay basta magbagyo do na man jud pag mo jud nila mga kuryente ani guys, unja may kay do na may solar. Padayon gyapon ang pagsuga paglandag sa among panimalay. Mao na lagi guys, taga tuhod na lagi ni intawon, pero pangamoy lang gyapon sa Ginoo guys nga iyaming kaluy-an. Dinhi guys, ako lamang gisaysay ang amo ang sitwasyon aning gabion na. O kahilakon jud ko ani guys, naglugmaw jud ang luhaan ni, pero ako guys gawahag lang ko sa uban nga katong wa pa ka subscribe sila, i-out pud intawon mga points na ho. O ako manghinaot guys nga dili kunyo biyaan. Bye bye.